it's me again. In this video, we will be adding mixed fraction and whole number. And proceed ta sa example number 1. Mag-una tag mixed fraction like 7 and 5/4 siguro plus 3. Okay, ang unang buhaton nato is i-group nato ang whole numbers equals. Obviously, ang whole numbers nato is 7. Niminan ako 7 and 3. So, i-group nato 7 plus 3 plus. Onya, ipalayo nato, ay ito man ipalayo. Plus na punta ang fraction 5/4 equals 7 plus 3, you have 10. Pagkahuman, copy na to, plus 5/4. So, ang atong nakita diri ang kanang 5/4, improper na siya. Kay obviously, ang numerator is mas dako pa i-compare aning number sa baba nga ang tawag denominator. So, ang una natong buhaton, kana siya nga improper fraction, ato nang i-change into mix. Like, ingon ani ang dagway niya, 5/4 or 5 divide by 4. Ang batong numerator mao dito atong isulod. Kunya kaning denominator mao atong ipagawas. Ayaw pagmain kung madako ba o magamay. Basta kay ang kaning nasa taas isulod, kaning naa sa baba or kaning denominator igawas like this. Let's now divide. 5 divide by 4 na kay 1. 1 times 4 na kay 4. Minus ang 5, kuhaan. Ang 4, you have 1. Then, anong remainder? 1/. Copy ang divisor. Paning number sa gawas. 1 and 1/4 na siya. So, instead of writing 5/4, kana atong isulat. Equals. Copy. Copy. Ang kanang 5/4, instead na kani atong isulat, ilisdan nato og 1 and 1/4. Ang mix niya nga form. 1 and 1/4. Equals. Puros whole number. Oh, pwede na ito idiretsog add. Pwede na ito siya idiretsog add. 10 plus 1. Di na ito mag-parenthesis. 10 plus 1, you have 11. Diretso dikit 1/4. So, the answer is 11 and 1/4 or 11 and 1/4. Ana lang siya. So, i-check na to the other way. The other way is same gihapon pero lahi ni siya nga pamaagi. 7 5/4 plus 3. The other way ha, the other way. Ang kanang mix, himuon na itong improper. 4 times 7. Oops. 4 times 7, you have 28. Ang answer na 28, i-add kang 5. 28 plus 5, you have 33. 33/4. Copy. Copy. Okay. Equals. So, karon mag-add na ta sa fraction and a whole number. Ang nakoy video aniha on how to add and subtract fractions to whole numbers. Please watch it and subscribe na lang po. Okay. Ubira na to ang whole number na 1 ug 1. Understood man siya nga na denominator na 1. Kay kanang 3, i-divide sa 1, 3 man ang gihapon ang answer. In this case, ipakita lang na ako ang over 1 kay kasagaran sa ako ang naka-encounter sa akong mga estudyante is kanang mahibak yun ilang pananaw usahay ra pod. So, mag-over 1 way para iwas mali. Iwas libog sa mata. So, yun na. LCD na ta, LCD. Pwede man parehas ang denominator. Manguha tag LCD nga makadivide sa 4, makadivide po sa 1. Mabahin siya into 1. Let's pick 4. Or 4 times 1, you have 4. So, mahog na nga LCD na to. Kana si LCD,
i-divide na siya sa denominator. 4 divide by 4, the answer is 1. Ang answer nga 1, i-times diri sa taas. 1 times 33, you have 33. Copy plus, kanina po ng fraction. 4, i-divide sa 1, the answer is 4. Ang kanang answer nga 4, i-times sa taas. 4 times 3, you have 12. Equals, baba. Unya, ikopya dayon nato i-add dayon nato. 33 plus of 12, you have 45 over 4. Unya, kung tanaw nato, dili parehas ang answer. Sayon lang na, kana si 45, i-divide ra nato na og 4. Like, akong isa ka ha, akong isa ka. 45, i-divide sa 4. Ano yung dagway? So, mag-una ta ng 4. Ang 4, i-divide sa 4, the answer is 1. 1 times 4, you have 4. Bring down 4 ko ang 4, you have 0. Bring down ta sa 5. Ang 5 karon, divide natin into 4. Naatay 1. 1 times 4, you have 4. Ang 5 ko ang 4 na kay 1. Dahil anak si 1 yung remainder, 1 over divisor. So, mauna ni ang iyang mixed form. 11 and 1 over 4. Ibutang, isumpay na lang na ako dari equals 11 kopya 1 over 4. So, tanawa ang answer. Parehas ra gyud kaayo ang answer. Another pagyod. Same fraction pero another solution. Another way. Let's use green. Ay, orange lang. 7 and 5 over 4 plus 3 equals, pwede na po din anion ha, 4. Atong i-improper ni, 4 times 7. 4 times 7, you have 28. Ang answer nga 28, i-plus sa taas. 28 plus 5, you have 33. Over, copy lang din, copy. Unya, copy. Unya, pagkahuman, dito ta sa mas ganahan ang estudyante. Obera na to 1, and then dito ta itong ginatawag sa mga bata nga butterfly, 4 times 1, you have 4. Cross dayon, bali ang partner ni 33 is 1. 33 times 1, you have 33. Copy. Nya, kuan dayon, 4 times 3, you have 12 equals bar. 33 plus 12, you have 45. Over, copy lang, nya, 4 dayon. 45 over 4. I-divide ng duha, kay improper man i-divide sa 45 kang 4, your answer will be 11 and 1/4. So, same na tag answer, 11 and 1/4. So, dalawa, same na ang answer. So, that's it. Thank you.